ang tinuod nga kagawasan na aragyod sa atong pagtuman sa balaod. Kung mosupak na gaytas balaod, mahimo natang ulipon. Unsa may unang makaulipon nato, ang kahadlok. Ikaduha, maulipon ta kung mapasakaan na tagkaso unya mapriso. Di na gyud kakaikyas tungod kay nagsupak-supak kas balaod. Hiling nga imong tupad ing nawa pa ka maulipon, wa ka maulipon sa kahadlok o kabalaka. Kana mga tao nga maulipon sa kahadlok o kabalaka, ang sinugdanan gid ana ni supak sa balaod. Unya kon ang balaod nga tong gisupak gamay og level, gamay ra sa tagkahadlok. Nya kun ang ato galing gisupak dako-dako nga level, dako-dako sa tagkahadlok. Nya kun ang atong supakon ang kinadak-an na gyud nga balaod, ana dako sa kay kagkahadlok. Ug unsa may kinadak ang balaod sa Ginoo. Ang kinagamyang balaod kanang atong balaod personal, kanang ato ba personal. Nya ang sunod nga dako-dako ang balaod sa pamilya, ang sunod balaod sa katilingban, hain ka nabilong. Nya dayon ang balaod sa dasod, diin ta nabilong. Kana dipindi laghain atong supakon ana. Sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, wa ko moanhi aron pagsalikway sa balaod ni Moises. Kay atong panahon na ang balaod ni Moises mao gitoy the best nga balaod para sa mga Hudiyo. Ingon si Jesus, wa ko mosupak bisan gani ang kinagamay kudlit ana akong gituman. Pero giakyos siya nga nagsupak sa balaod ni Moises. Kinsa may nag-akyos niya? Ang mga masinupakon. Dinis kalibutan katawanan sa kaini. Kanang labing masinupakon nga tao maunay magkupot sa balaod. Awa mo kibaw na. Kana bang pinakamasinupakon nga tao sa balaod sa Ginoo maunay magkupot sa balaod dinhis kalibutan. Kay ang mga masinugtanon nga tao sa balaod sa Ginoo mahimong ulipon ug alagad dinhis kalibutan. Zaman. Mabitan na ron sa social media, galalis nagmaayog kinsa gisadaan atong kasal, ang pari, ang gikasal o kadto ba kunong ninang mao'y nisulti nga nausab ang oras. Mo na itulo karon ka kuan kinsa pasanginlan ani ang katong ninang nga mo'y nisulti nga nausab ang oras, 11th hour na. Nausab gikas alas 8 ngadto nas alas 9:30. O kadto bang kinasal nga wa mag-check dito sa opisina kung tinuod bang nausab ang schedule o nya nisunod lang sa dayon niadtog alas 9 imbis alas 8 tatoy original nila higiingnan masad nga alas 9:30 kuno. O kadto bang ninang nga wa ka klaro, ninang nga nag-serve sa simbahan nga wa ka klaro nga ang schedule wa day mausab, pataka lang sa inform ko no. O kadto bang pari na wa patiwasag paso, wa huwata nga makaabot ang bride og paso dito sa altar nya ni sugod nas misa. Kinsa Manila ang tinuod nga sadan. Bahala na mo diha. Basta ako mustik yug ko nga balaod sa Ginoo. Moy atong sundon. O unsa may balaod sa Ginoo, ang kinadak-ang balaod ang gugma. Gugma. Ang tanang balaod sa yuta magamay man or makinadak-an, imo ganing tumanon nga way gugma, misupak na kaana. Misupak na. Basta imo na siyang gibuhat nga way gugma, nisupak na ka. Pero bisan unsa kagamay sa balaod or unsa kadako sa balaod,
gituman gay na nato nga dunay gugma kana natuman nimo ang balaod. Mao na si Elias diri sa atong unang pagbasa, gi-persecute naman ni siya sa hari nga si sa to Akab sa nga nato niya. Siya na lang usa nga nagtuman sa sugo sa Ginoo, ang nahigugma sa tinud-anay sa Ginoo. Si katong hari nga hari sa Israel nga mao nay naghawd kunuhay sa katawhan nga pinili sa Dios, didto na ni simba sa Dios nga nganlag Baal, Dios atong iyang asawa nga si Jezebel ang nana. O niya karon kay giingnan mas Ginoo si Elias nga atubangon gid niya ang kamatuoran, bisag patyono na siya, iya jong giatubang ingon siya sa dili pa ko ninyo patyon mag last round ako versus sa inyong propeta 450 ka propeta versus 1. Nya unsa may ilang daugan, unsa may ilang kuntisan, maghalad sila turong baka nga dili duslitan ang sugnod, hangyoon ang Ginoo nila kung kinsa nang Ginoo nga mopadaog kayo aron masunog ang gihalad, maunay mudaog. Ug tuod man gikas buntag hantod sa udto, siging sangpit ang mga propeta ni Baal, wa gyoy kayo nga niabot gikan ni Baal. Bugal-bugalan pang Elias insa sangpitag mayo basig nakatuog pa to or dunay gipalit or naglakaw-lakaw kanang paspasiba kay ang inyong Ginoo basig pa to kadungog, gisamad-samaran na gid nila ilang lawas, yagit na silang maayo. Wa gyud nis padag kayo sa Baal oy. Pag-abot na ni Elias ang iyang gihangyo, Ginoo, dili ni pagpagarbo. Ako na lang usa mo'y nahibili nimong propeta nga nagtug-an sa imong kahalangdon. Ipakita ani mga tao karon nga wa na kaila nimo nga ikaw ang tinuod nga Ginoo. Dili ni para ako kay nakailan ako nimo nga Ginoo ka, para aning mga tao nga nailad sa kalibutanon nga mga mangingilad. Ug tuod man ning gawas dayon ang kayo ug misunog sa tanan, hastas tubig nga gibubo nga misanap na sa tibuok gihalad, gihurot gyud uga sa kayo. Ug didto sila nahimong saman matuohon. Powerful kayo ang gugma natos Ginoo mga igsoon. Maunay liberation, maunay freedom, maunay independence. Matod pa sa philosophy, true freedom is or means to do the right thing without fear. To do the right thing anytime without fear. Kana bang mobuhat kag saktong butang wa jud kay kabalaka, wa kay pupanagana, kana you are a free person. Pananglitan mga bana, free ba mo nga mutug-an sa inyong asawa nga naibog mo sa inyong silingan? Or kamo mga asawa, free ba mong mutug-an nga naamoy nakrasan nga laki? Free mo? O inyong ipamakak? Ayaw lang ko yan. Wag hindi ka makros. Crush ko. Ito ka. Minyo ko. Nabuang ka diya. Minyo na ko. Nga naman dahil minyo ka. Ngagmingon ka sa imong bana. Dong na-crush ko anang pari. Di ka nang silingan na to. Na-crush ko ana. Total wa man sa na ni mo buhata. Di ba? Ang imong pagbati ba? Kamong mga nagtrabaho sa gobyerno, free ba mong mutug-an pila gyoy gibayad sa niduol ninyo nga magbubuhis?
or magbabayad og mga bayronon sa papili sa gobyerno? Free ba mong mutugan nga mao gini akong nadawat nga kwarta? Sige, tubag. Nya sumbalik ka dayong pare. Kamo father, free sad mong mutugan og pilagi kwarta nga inyong nadawat sa imong pagsigig misa dinhi sa simbahan. Ako dinhi, ako gimong gisultihan ana. Ma-check na ninyo sa opisina, gisulti gina nako dinhi kada buwan. Pilay atong income to the last centavo. Nya o gusto mong hain ni siya padong na ay complete record diha sa opisina kay sa marira man akong isulti. Pag primero ko na kong sulti ani 3 million pa to atong isulti, beginning balance 100,000 na. Ang atong total nga nadawat nga income is 5 million. Ningon dayon ang pipila nato dinhi gisekreto kog adto padiroy ay pagsintugan ana abilang ka milyonaryo kay kadiha tulison pa lang kag patyon kadiha karon mo sulti na kita tag 20 million tag 15 million ay atong madawat pero tag 15 million tag 17 million sa dangatong gasto amo na mabinlan tag pila na lang ka milyon pero wa na magpasabot nga naa na natong kwartaha gisigi na natong gasto sa tinud-anay pirmi paganitang negative sa actual gyud nga gasto pero na masay mo abot sige lang yung gasto pero itugan ko gina ninyo tanan nya di ka mamakak pa der makaksan onya nganong mamakak bang ka I am not totally independent ana na ay mga sala musud gani na nato ang sala musugo dayon kag kahadlok. Niya unsa man ang sala? Pagsupak sa sugo sa Ginoo. Mao nay sala. Unsa may illegal? Pagsupak sa sugo sa balaod sa tao. Illegal. Pero sa Ginoo, immoral. Hay may inyong palabihon nga kinabuhi. Immoral but legal or illegal but moral. Awa mo kasabot. Ang lungtad ana hay may inyong tumanon kung magka-conflict ba, magka-conflict ang sugo. Ang sugo sa Ginoo o sugo sa tao? Kusga. Panalitan ma-approve na ng same-sex union. Legal na siya. Saman. Musunod mo ana o musupak. Nga ingnon dahil ka, musupak ka na bisag usa lang kapulong, patyon ka namo. Saman. Mupadayon kag supak o musunod. O niya, ang niingon ni mo nga patyon ka, mao ang leader sa nasod nga nag same-sex union. Nya musulti gani bisag kinsa pa ninyo musulti against ani ako'y gagunit sa balaod automatic patyon ta mo. Musulti pa ta. Secret. Mao na siya. Depende og free ka. If you are independent, if you are free, wa kay kahadlok mo na gibutang gisulti ni San Vicente Ferrer nila ni San Pedro Calungsod Lorenzo Ruiz ug sa tanang mga santos gasugod ni Hesus ug pasiunhan sad si Hesus sa mga propetang buutan sama ni propeta Elias way kahadlok nga mosulti unya ang uban nila nangamatay ang uban sad wa mamatay pero wa gyud mahadlok hangtod sa adlaw ug takna sa ilang kamatayon wa gyud bisang gamay kahadlok nga naas ilang bakbaog sa ilang naong. Let us be free from the bondage, from the colonial power of sin, the colonial power of Satan nga magsigig tudlo nato. Ayaw ni kay madaot ka ana, madaot ka sus masakitan ka ana, mauwawan ka ana, mamatay ka ana.
maunay colonial mentality ni Satanas. Why exempted ani? Halos ang 7 point pila na almost 8 billion ka mga tao sa kalibutan nasakop na ni Satanas ni anang maong mentality. Ayaw na lang haron way gubot, ayaw na lang sulti. Sus og mosulti kas tinuod gubot na kaayo. O na mangumpisal day na ako nga pader di gyud kalikayan nga makapamakak gyud ko kay ang ako ba nga gubot naman sad kaayo mutug-an tas tinuod na mamakak na lang ko. Nako nya dili gubot ngadto padong sa Ginoo. Hadlok kas gubot padong sa tao, di ka mahadlok gubot padong sa Ginoo. Maulagi pader, maulagi. Nya di na ka mamakak, din pader. Igsunod na sang simana, pader nakapamakak na sa ko pader. Buangon ka. Ang kuna, nga bakakon ka. Nya pagpakamatay diha, pagtugas tinuod. Aron nga dili na ka maulipon. Matod pa ni Jesus, bisan kinsa ang makasala, ulipon. Mahimog yung ulipon. Kita nagdeclare taog independence. Tanawa karon kung ang atong nasod, isip nasod o kitang mga Filipinos, are we truly free from the bondage of the super powerful countries? Free ba kita? Sige, kamo na lang tubag ana. Nya unsaon nato pag set free sa tong kaugalingon, sugda nato sa pagbuhat unsay gisultis Ginoo, and everything will follow. Matod pa ni San Pablo, ang pagtuman sa balaod sa Ginoo dili mahisupak sa bisan unsang balaod sa yuta. Ang pagtuman sa balaod sa Ginoo mausad ang katumanan sa tanang balaod dinhis yuta. Matod pa ni Jesus, mas maayo pa ni kaysa pagsigig halad, pagsigi og hatag og mga donations. Pero ang nagtuman sa balaod sa Ginoo, kusog sa na mamalit og slot. Bitaw. Muna nga ngato rong slots, atong SBF dag para sa kumbinto, niabot ng atong halin og 25,195 slots. Na apay 34,805 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Napa ni siya 16 slot challenge nga 8,000 per challenge, niabot na sa 65 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Pakpakan nato ang namalit sa atong SBF dag. Thank you kayo. Sige na hinayan tiginig hurot og palit kamong wapa kapalit. Sige gyud palit. Kausa lang nya dayon ang atong Mother Mary's Healing and Deliverance. Nairog-irog na sa gamay, niabot nag 2,141 ka slots ang atong halin, 1,740 din hinato gikan, nya 401 ka slots dito gikan sa kapilinya nga office mismo. So 2,141 na ka slots ang total nga halin, na apay 3,859 ka slots nga available tag 1,000 pesos per slot. Mao gihapon ako mo hangyoon kamong wa pa kapalit, siguro man kung daghan pa jud kaayong wa kapalit, palit mo bisag usa lang ka slot gikan karon hangtod ugma June 13. Mao nay second apparition of Mama Mary in Portugal. Dako pa kay siya ikahatag nato nga mga grasya labi na gid sa healing and deliverance. Atong pakpakan ang namalit sad niini. Salamat kaayo. Makapalipay nato og makapalipay sa katawhan ang pagtuman nato sa balaod sa Ginoo. Makahatag og kagawasan nato og kagawasan sa atong katilingban ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Ang nagtuman sa balaod sa Ginoo dili maglisod pagtuman sa balaod sa tao. Apan ang masinupakon sa Ginoo kusog sa kay na silang mosupak sa balaod sa tao. Kana lang paghatag og buhis nga tarong, tinarong nga buhis. Sus mo kuan kita, mo opt kita sa bribery than giving kuan. Nya kana sang ato taong nagtrabaho sa mga opisina nga
na ay maglinya nga kuan, di gid sila ka trabaho according sa freedom from sin. Musingit gyud og pangawkaw or pangurakot. Mao nang atong iyampo. Kita mga Filipinos, majority are Catholics. Let us practice the divine love, dili ning human love.